Subay sa kamanduan sa DILG ang Mandaue City mobalik na usab sa ilang road clearing operations. Tinguha ni ining mahawanan ang kadalanan gikan sa mga nakaali. Ang report ni Nico Sereno. Sa kamanduan sa DILG karong adlaw Nobyembre 16, ibalik na ang road clearing operations paghawan sa kadalanan. Nahunong kini sukad sa nahitabo nga pandemya. Sa Mandaue City, pipila ka adlaw ang milabay, nag-inspeksyon na sa kadalanan ang taga City Enforcement Unit. Daghang mga nakaali ang nabantayan o gipang badlong lang una ang mga nakahimo niini. Lakip sa nasita ang mga ambulant vendors ug mga sakyanan nga nakapark sa sidewalk. Pre-clearing ta last week sa dire lang sa 7 ka barangay. Actually ang luok may murag daghan-daghan kay obstruction sa kanang mga ambulant vendors ba tungod sa pandemic. Mitakda na og schedule ang maong opisina pag-implementar sa road clearing sa kabarangayan. Adlaw-adlaw lain-laing barangay ang ilang bisitaon, abag ang barangay task force pagsusi kun wala bay makababag. May warning silang ihatag apan kung di gyud kuno mutuman, mapugo sila pagkumpiskar ug pagpahamtang og multa. Taga final notice niya na confiscate ang item. So muna itong buhaton nga sa sunod niya nga kanang makabayolate siya, bayad na siya 3,000. Padayunon sa syudad ang subsub nga road clearing. Gitakda sa DILG sa Enero sunod tuig may laing hugna sa evaluation ug validation sa operations kung nakatuman ba niini ang mga barangay ug ang dakbayan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.